na may 4-piece. Hayahay kaayo, ang kwarta dalira madawat limpyo pagiyod. Walay galisod, walay problema ang ayuda sa gobyerno. Dalira makuha, duna pa'y kauban. Naglipay-lipay, murag way problema. Murag dato kaayo, pero unsa man di ay ang ilang gibuhat. Sa unsa man nila gigamit ang Hindi kwarta. sa droga ang ayuda nga nadawat. Imbes nga para sa bata, ipanginom o ipangsuyo. Sayang ang grasya, sayang ang tabang. Imbes na mamuswat, mas nalubog pa. Hayahay kaayo, dawat limpyo, pero ang konsensya hugaw kaayo. Naapay kauban, naglipay-lipay, sa bisyo nga makadaot, sila nagpatuyang. Para unsa pa man ang kwarta nga dako, kung ang gigamit makadaot sa lawas. Ang bata sa balay, wala matagaan. Ang ilang panginahanglan, wala matuman. Anaaman unta ang oportunidad para mo lambo ang pamilya o kinabuhi. Pero hantak og shabu ang gipangita, busan nagantos jud sa katapusan sila. Droga ang ayuda nga nadawat. Imbes nga para sa bata, ipanginom o ipangsuyo. Sayang ang grasya, sayang ang tabang. Imbes nga muswak, mas nalubog pa. Hayahay kaayo, dawat limpyo, pero ang konsensya hugaw kaayo. Naapay kauban, naglipay-lipay, sa bisyo nga makadaot, sila nagpatuyang. Dili maayo na, dili sakto na. Ang ayuda para sa kinabuhi, dili para sa bisyo. Mata na uy, ayaw pasagi ang imong kaugalingon o pamilya. Ipalit ra droga ang ayuda nga nadawat. Imbes nga para sa bata, ipanginom o ipangsuyo. Sayang ang grasya, sayang ang tabang. Imbes nga muswat, mas nalubog pa. Hayahay kaayo, dawat limpyo, pero ang konsensya hugaw kaayo. Naapay kauban, naglipay-lipay, sa bisyo nga makadaot, sila nagpatuyang. Sayang kaayo. Ang kwarta